Sakitan lagi sa kong likod. Grabe ka na kag trabaho. Pila ka adlaw na ko na nagsikig overtime pero mura magwa man ni kahumana ning trabaho aw eh. Berad! Bay! Bay, Bay! Niya pa'y trabaho no? Huwag niya pa'y mga papilis nga pirmahanan. ha? Kadaghan gud ani gud. Papagayo man ning ako mga gipang trabaho. Nana silain? Ha, saan man nga, gisugo naman ko. Siya may naghatag ini. Si madam ay. Di na ni mahimo da. Ako istoryan si madam ini. Nagreklamo ka? Dili man sa ingon nga nireklamo ko, ma'am. Pero, madam, naida kang relax kayo ang trabaho diha, oh. Nga sila may sangunan na ako ang trabaho nga naaman ka. Pero, daghan ko trabahoon, madam. Sa mga miaging adlaw. Daghan kagi pabuhat nako. Kadaghan ba ni mo reklamo? Kung gikapoy ka na, paghatag og resignation letter, kay pirmahan ako dayon. Madam, Unsa? Ni-resign ka? oo. Kapoy na kayo, eh. Wa man ko'y problema kung hatagan ko og daghang trabaho ba? Ang ako lang unta nga, fair lang unta ang tanan. Pait ka nga mong head, eh. Pero ako ra may makit permi. So, sa ato pa, pareha taan nga way trabaho. Ha? Kay nga naman, Davibs. Gitaktak ko sa trabahoan. Unsa? Nga naman? Kaanugon ko sa imong posisyon? Ano gun gid unta? Pero unsaon nga ako makauban, dili man mo patuon ako. Trabaho na ko ang pagbuhat og presentation. Pero ilang hilabtan kay OA ra kuno kaayo. Basin kuno mo atras ang mga investor. Ang resulta, pag human nilag usab, wa mauyo ni. Unya, gisuway na ko pakita ang original na kong presentation para makasabot sila na uyunan. Mo ba? Unya, anong gitaktak man ka? Kinagbut-buot ko na ko. Sila na gani may giluwas mo pa yung nag-iningon ana. Maayo rasad eh. Kapoy sige trabaho anang way maka-appreciate sa tong trabaho. Marag pareha kita nga wa makauyon sa trabaho. Unsaon ka nato ini, no? Ay, pagnegosyo na lang mo. Unsa pa? Negosyo. Kamong doa ni Vivi, magkasinabot man gid mo, mas payo pa og kamong duha na lang may magtukod og inyong kaugalingong business para di masayang ang imong kakugihan sa trabaho. Ug sa kautok ka ni Vivi. Ug usa pa, di mo mo problema kay suod ka imong duha. Lupig pa'y magtiayon ninyo god. Bitaw pa, no? Sabuti na ninyog maayo rad. Opa. Bitaw, no? Pwede. Sure ka? Kay sugdan din nato. Sige, magsabot ta. Kinahanglan nga hanay ang tanan. Pero Vibs, kinahanglan nga naagyapon ang ato pag sinabtanay sa usag-usaha para dito mag-away. Sus, dili laki. Naibaw ko mo click ning negosyo natong duha. Wow ha? Nindutog dagan na itong negosyo da. Dagan kay tao din sa bar. Good job na tong duha, Rod. Good job. Kung paspas ang dagan aning negosyo ha, magpuno patagla ang negosyo. Kaya ni natong duha, Vibs. Recorded by X Thunder Gaming. Bilib na gyud kay ko ninyo. Grabe ka kusog sa inyong negosyo eh. Wala nga grabe may kabisi. Busy mo lang. Wa na gud mo'y panahon sa inyong mga kaugalingon. Hangtod karon, wa po may mga uyab. Aw, kamo na pag uyab ay. Amaw, di pwede uy. Unsa may di pwede? Di pwede kalain. Suod kami ni Bibi. Dili ko gusto nga magubang among friendship. Ay noon sad.
Pero paglingaw-lingaw sa mo panagsaoy, di kay pulos lang mo trabaho. Sakto sad no? Kinahanglan sad gyud nga mo unwind ta. Unsao man ang kwarta kung stress kaayo ta. Hinuon sab. Sige. Unyang gabi Manglaag ta. Grabe. Punga ako Ako sad rin. Sige na, mauli na ta na. Yatod lang taga sa inyo. Sige. Rod, ilangan ko sa kwarto ha kay di na gyud na ako kaya mo sa hagdan niya ako ra. Lagi. Tana. Ay, salamat. Nakahigda na gyud taon. Tupat sa nako ali. Mauli sa ako Duka na lagay ko. So, goy. Lanutok manggugad yan. Gwapo man dayan akong best friend Oh, uy. Uy. Vips. Sure, daan palagi ko. Sidaan pa ka. Mo na resulta ba basta dugay nang di makauyab. Parang mong duha ba nga naginaminam na ng butanga. Mo na ni tabo ninyo. Pero ang kuyaw lang ug mamabdos na si Vivi. Mabdos ko. Unsa? Nadungog ko nimo. Mabdos ko. Unsaon man ni nato. Kausara nga, nainahitabo nato. Ug wa ko mahilabti sa lain. Maong sure ko nga imo ning akong gimabdos. Oh. Nagduda ka? Dili din mo madawat? Dili sa ingon ana. Nagalitan ako. Pero ayaw ka bala ka. Ako nang barugan ng bataa. Salamat, Rod. At least si Papa na lang akong nauna-on. Nahibaw kong makasabaan gid ko. Nahibaw kagod sa conservative si Papa. Nagpakauwaw lang ko. Ay ka bala ka, Bibs. Pakaslan ka. Rod. Ready na imo higdaanan. Higda kay aron nga makapahoy na ka. Dinila ko sa sopa. Ha? Dili pwede, uy. Dako man higdaanan. Tapad na lang ta. Sigurado ka? Dili ka kiwawan? Basta dili lang ko rin mo hilaptan. Sorry, Vibs ha. Pareho rata nga nakainom at tukod. Pero ayaw ka bala ka. Hindi na tumausap pa. I know. Og salig pud kaayo ko nimo. Pagkagwapo sa kong baby, oy. Liwat kaayo nimo, Rod. Ako na yung maong junior. Nga naman ko. Sud sa pila ka buwan nga minyo mini Vivi. Lahit naman akong gibati. Excited ako nga makauli kay excited ako makakita niya. Labi na nga
nakita na ko unsa niya kapinangga ang akong anak. Na-in love na ko ni Vivi. Sa may akong buhaton ini. Is Vivi. Ha? Sus, Pero- dugay pag yung ka eh. Mailo gay na slain na. Magmahay gyud ka ba? Oh. Nag-joke ka? Wa. Seryoso ko. O love na ti ka, Vibs. Dugay naman sa kong na-in love ni mo, Rod. Pero manhid lang ka. Unsa? Ug usa pa, mahadlok lang sad ko nga maguba ang atong friendship. Pero karon gustuhan man nato o dili, wa na tay choice. Way maguba na tong duha tungod sa atong anak. I love you, Vibs. I love you too, Rod. Finally found someone that knocks me off my feet. Wa damha nga babae nga para nako. Kauban ra di nako permi. Ug wa ko'y pagmahay kay nagkailahanay kay kami si Vivi sa usag-usa. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Rod nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagulahan I finally found someone. Oh, I finally found the one to be with every Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marihe Cain ug sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanan.